Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Talaing paminahon sa kipanagsultihan nila na teater sila. O ninoy po niyong kanila. Huwag ko magkasabot sa uban nga ilang gipangiskutan. Pero, nag-iskut si teater sila. Bahin sa iya ko ng kaluwang ang dugay ng metaliwan. Si Nanay Ursula, nga akong inahan. Diyos ko, ayaw itugot nga mulampos ang dautan nilang mga laraw. Dili ko gustong pukahon pa sa iyang lubnganan ng akong Nanay Ursula. Still uy. Mas payo pag maulit sa syudad ni Bayo Jumari. Bay Darwin, di ba ako mahimong mubiya din sa Latera? Jumari? Nakonsensya kay kus nahitabo kang Kuya Toribio. May baugwan na lang ako siya tugdi. Nga mularga pa sa syudad. Di tingali ni mahitabo niya. Sago kining tanan. Ay, basulay mong kawalingon ba yun? Kay, way espisan kinsa ang may gusto mao kini may tabo. Saong disgrasya mo yun? Bay, kalimti lagi ng tinguhan mo bayan sa mga katingalaang mga pahitabo din. Bay, kabang. Basta bay, di ko mohonong. Tungod kay ilhon pa nako kung kinsa ka ng kalag sa babae. Nga ginganlan og dig niya. Ayaw pagliyok siya. Kay naapagyapon ang kalag sa babae. Ash, naapagyapon siya sa remutangan ini. Asa kapita? Sa kilid na akong sa amin sa sala. Nag-atubang og nagtan-aw nila ni Jomari ug Darwin nga nagsulti. Wa kita nakita Ashing. Ang tuon akong kamot guniti Krisha. Dali. Oo, Ashing. Nakita na ako siya. Gwapa siya og sakto sa barog. Dili siya usa ka poltergeist. Usa man na siya? Usa man kiingon ni mong poltergeist ha? Ashing? Tinuod bang gisulti mo, Ash? O lagi, Jomari. Nakita gyud ako ang multo sa maong babae. Sa dihang gigunitan ako ang kamot ni Ashing. Mao ba? Stila yung duha, uy. Kamo ba? Sumayo pa og walo mo sulti na. Uyawan hinor ko. Hilom diha, uy. Naunsa man taong ka, Darwin, uy. Ang kahadlukan lang yun nimo. Ah! Sa may di mahadok, be. Nasamtang nag... Sultian na Miss Bejo Mari. Naamday multos babae nga. Huwag may kita nga. Lantaw mo. Nga no magkahang wa naman siya magpakita na ako. Nga unta, magpakita man na ako ang maong multo sa babae. Naay panahon nga magpakita siya nimo. Apa naa say higayon nga dili, Jomari. Mao ba? Nakalagay sa sakyanan. Kisay naabot, Jomari. Maayong pag-abot, Sir Maynard. Maayong pag-abot, sir. Ano bang wa maka magpahibawan akong daan nga muanhi ka derong adlaw? Ha? Dada sa sod sabay ang akong mga gamit, Punyong. Oo, sir. Gusto kong mapahuhay sa akong lawak. Ablihiyon niya. Ariyon ko pa sila si Iho na ko, Jomari. Mag-andam ko sa mga makaon, Sir Maynard. Buisit. Wa jud ko niya tagda. Nagdahon ka nga tagdon ka ni Sir Mina. Inang tamparo sa punyong. Tar sila. Baski tamod ko paghihapon mga pong ni ani ni Senior Benedicto. Wag bisag kapila pa ko i-reject anang Sir Maynard. I don't care. Dili kagyo dilabuan sa imong kabagaog naong no, tar sila. Managpa ka, ha? Bastos! Punyong, karon gani ara sa karaang bay sa mga binavidi sa Sir Maynard. Tigali mo gara kang buktuta ka ha. Ayaw ko katawi, Punyong! Mayong pag-abot din sa Latera, Papa Maynard.
Kumusta magyamo din sa karaang bahay, ha? Iho Jo Marie. Okay na may din pa. Unsay kalambuan bahin sa disgrasya nga nitabo sa imong driver nga si Toribio. Gawin nasa taga LGU ang Rescue and Retrieval Operation. Gikonsiderar na gidi ay nga patay na si Toribio. O pa. O para sab na ko, imposibleng makalingkawas pa si Kuya Toribs gikan sa midahili nga yuta mugna sa landslide. Nagbangutanin taon ang iyang pamilya. Mahimong bisitahon na to ang munisipyo sa Latiara. Aron imo makita dito ang maayong pakalukot gud nga auto. Aha. Nala, sige iho. Kay gusto sab kong mutanaw ni. Punyong. Ano bang biduol ka man, ha? Tabi na ninyo, senyor, senyorito. Punyong. Abierto na ang imong lawak ug tuan na sabang imong mga bagahe, Sir Minard. Salamat, Punyong. Papa Maynard, curious lang ko. May gusto kong masayran o ginawat pa unta nga imo kong sultihan ba nini. Unsa ba ka na, ha? Iho Jo Marie. Bahin ba niya ang dakong picture frame nga nalahi sa pagbutang sa mga dagkong picture frames ninyo ni Anhing Lulub Benedicto din sa sala? Punyong. Sir Minard, Lakaw. Asikasuhan ninyo ni Tarsila ang pagluto og mga pagkaon. Ito ay mga karne sa baboy ug baka. Ang suod nitong cooler. Yan sa baggage compartment sa kotse. Ibutang sa refrigerator. O saman, maayo pa ba ang refrigerator nga kung gipalit sa niaging tuig? sir, maayo pa man. May gigamit samtang niya sila si Dong Jumario ang mga bisita. Maayo hinon. Sige, Sir Minard, arin ako. Pasensya ka na ha. Nga naputol nga itong gipanagsultihan. Dugay na kong gustong masayod bahin ni ini, Papa Maynard. Apan, di mo sulti sila si Nang Tarsila o sinoy Punyong. Tungod kay hugot ko silang gibauran. Kadili yun magpataka sa pag-ukab sa ilang baba iyo. Papa Maynard, Pues, tubagon ko ang imong pangutana. Dili bloodline sa mga Buenapides, kanang maong tao. Apan dunay ka na siya'y mahinungdanon kayong papil sa kagahapon. kinsa siya? Way pangan nga nakasuwat sa dako niyang picture frame. Siya si Dr. Marcelo. Sinagop nila ni anhing Papa Benedicto o anhing Mama Marcelinda. O sa di siya ka, doktor? Jo Marie, gigastuhan nila siya. Ug didto siya sa gawas sa nasod ni tapos siyang pagtuon sa medisina sa inilang Harvard University sa Amerika. Asa na ka na siya pa? Buhay o patay na ba ka ng Dr. Marcelo? Ha? Papa Maynard? Kuan, nadisgrasya siya atul sa usa ka eksperimento nga siya rasab mao'y nagmugna. Ha? O sa'y buot ni mo ipasabot? Nagpagkatako siya sa pagpailawom sa usa ka eksperimento nga alang raunta sa buhing dugo sa mga Buenafides. Oo, sa... Nisamot og kalibog ang akong pangisipan ng imong gisulti karon pa na. Ay napagsusi na ng bahina. Basta kay gisultihan na tika sa batod. Gitubag ko na ang imong pangutana, Iho Jo Marie. Naunsa di siya pa? Uman sa gipahigayon nga eksperimento, nalisuan siya sa pangisip. Og tungod niya to, nahimong kawang ang tanan. Ugwa na gyud mapusli ang iyang propesyon. Isip usa ka surgeon. Tingali ba
Unyag nagpataka na siyang sulti siyang anak hapon yung. Dili gago si Sir Minard nga muguba sa usa ka sensitibo kayong tinaguan sa kagahapon Tarsila. Bahin sa unsa naman po di ay ka na, ha? Tiyatar sila. Noy po niyo. Hoy, Oh, Brina. Wa gali kay labot sa panag-istorya. Ayaw pagtimang. Aron dili mo huboy ng wait nimo kung maigo na sa akong tamparos buanga ka. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!